Nisaka ang presyo sa lechon baboy sa dakbayan sa Talisay kay apektado sa African swine fever nga niigo sa mga baboy sa Negros Oriental. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, Luan, kinihuman nga sugod niya itong July 7. Digiban o gidid-an sa Cebu Provincial Capital ang pagso dinhi sa Sugbo sa mga binuhing baboy o bisan unsa nga pork products nga gikan sa Negros Island. Kung sa niaging buwan, doon na pa'y mapalit nga tibok lechon baboy sa kantidad nga 7,000 pesos. Apan sugod sa niaging simana, 8,000 pesos na ang labing barato. Kada presyo sa tibok lechon baboy ang nisaka og tag 1,000 pesos. Sama ni ining mang lechonay sa Barangay Biasong sa Talisay City. Tungod kini kay hurot-hurot na ang ilang supply sa mga baboy nga siniaging buwan pa nakumpra nila gikan sa Negros Island. Lisod gid siya gamay pero saka rami sa presyo karon sa mong baboy kay tungod anang ASF niya kay naka-stock man mi pero gamay na lang na siya hinuon pero among presyo gid sa baboy sa una og karon kini increase gid siya 1,000. Nitong July 7 ipagawas og kamanduan sa Cebu Governor Pambaric 4 sa pagban sa pagsud sa mga buhing baboy, karne sa baboy ug bisan unsang mga produkto sa baboy nga gikan sa Negros Island. Kini human giangkon sa kagamhanan sa Negros Oriental nga pipilas ilang mga lugar nga namuhi og mga baboy apektado sa African swine fever o ASF. Ug tungod sa kamanduan sa Cebu Provincial Capital, nipagawas sa sabog kamanduan si Talisay City Mayor Samsam Gulyas subay niini. Gitumong aron malikayan nga masudlan og ESF ang dakbayan. Ilabi na nga nabantog ang Talisay City sa lechon baboy. Ug sagad sa mga baboy ang gikan gyud sa Negros. I just told her to look at the slaughterhouse na kanang maig dokumento ang manood ng mga karne diha ug baboy. Ang importante sa jud karon is mo coordinate siya sa lechoneros na mostly ang supply gikan atong probinsyaha. Ang importante na lang karon is to hear their concerns and how the city government can help, especially if mo rise ang cost sa baboy sa tuwa. Maybe certain checkpoints as far as meat is concerned and ang pagsigurado na dili matakdan. Niadtong July 8 gyud, gitigom dayon ni Dr. Maria Christine Hope Dihadena ang Talisay City Vet ang mga namuhig baboy sa Bukirang Barangay sa Talisay City ug ang mga lechonero sa syudad. Patawag jud ko sa atong mga lechoneros. So ako silang gikuha, asa gid sila lately for the past 2 weeks kay sukad pag-declare adto takay baw basig kato nga week nakakuha na sad sila. So ako na sang gikuan kung para sa traceability itong mga problema gud kani mga illegal na mga kuan ba paagi. Palusot. Yes. Ay mga nanguha sa Mantalungon area lang. No, ug sa kanang mga dire lang. Lechon ninyo, hindi po din monitor gitan-aw nga walay nagkasakit-sakit. Oo, amo ra na siyang gi-monitor kada adlaw sad kanang nagkuan man sa mi nag-meeting man sad mi ana about anang mga sa ASF kani nga sakit karon nya amo na siyang gina-monitor ang baboy ginalimpyuhan permi. Daan na usab na siguro ang kalimpyo sa slaughterhouse sa Talisay City kay matag karon ug unya gisusi kini sa National Meat Inspection Service sa Region 7. Samtang subsub ang monitoring or risk assessment surveillance sa City Agriculture sa mga binuhing baboy sa syudad sa Talisay. Pagsiguro nga wa gyud kini nataptan og ESF. Ug ang pagpanghatag og mga vitamin supplementation sa mga baboy. Mga binuhing baboy sa dakbayan sa Talisay ang mga karning gibaligya diha sa Tabunok Public Market o ubang merkado sa syudad. Samtang nisaka man ang presyo sa tibok lechon baboy apan sa kinilo nagpabilin ra hinuon ang presyo. Pabiling anaa sa 900 pesos ang kilo sa lechon baboy dinhi sa Lechon Food Park sa Barangay Poblasyon. Apektuhan gyapon mo kay among supplier from Negros wala man kasulod. Cebu City, dire ra man jud sa province of Cebu, dire ra jud Cebu province. Oh, south. Oo. Mantalungon na mong baboy ron. Mahal jud. Lahat jud ang presyo jud sa supplier jud na mo before ba. Nagmay nga ginansya mo, okay ra jud. Sana lang kanunay. Luan ni Mando usab si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa Talisay City Vet alang sa hugot nga monitoring sa mga presyo sa baboy mapakarne o iletsyon man. Kinihangtod nga malibkas ang ban o wala na ESF sa silingang rehiyon. Samtang mapasalamaton na lang usab ang mga lechoneros nga off-season karon o minus ang mga order sa mga lechon ning mga panahon na. Luan? Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.